Lain nga bag-ong adlaw sa among kinabuhi. Giyahe kami kanunay. Naglaom kami nga hatagan mo kami sa igong katakos sa pagluwat sa hustong paghukom. Nga makakita kami sa husto gikan sa mga sayop nga among nahinahin. Ug paghatag og bili sa among katungdanan ug kaabtik sa pagtabang alang sa kaayuhan sa tibuok pamilya ug sa komunidad. Hatagan mo kami sa grasya sa paghigugma, pagtahod ug pagtinabangay sa usag-usa. Ug luwason mo kami gikan sa maong pagpaulipon sa kahangol sa dungog ug pagpuyo nga malinaw alang sa kalinaw sa tanan isip managsuon. Amen. Maayong buntag, kini ang istasyon DYWS Super Radio Cebu. Usa ka commercial broadcast station nga ginumala og ipanag-iya sa Radyo GMA Incorporated umo sa pagtugot sa National Telecommunications Commission NTC with license number BSD-0089-2004. Ang istasyon DYWS Super Radio Cebu moalagad kaninyo gikan sa alas 4 sa buntag hangtod sa alas 11 sa gabi sa 999 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Sa kusog nga 10,000 watts. Ang among studio sa buhatan, ani may mutang sa GMA Complex, Neville Hills, Apas, Cebu City. Samtang ang among transmitter, ato ang mahimutang sa Alumnos Mambaling, Ningdak Bayan sa Subo. Ang istasyon DYWS Super Radio Cebu. Ginumala og mintinar sa musunod nga mga first-class radio operators. Nga lisensyado sa National Telecommunications Commission NTC. Nelson Cabaluna, Chief Technician. Franklin Lagos, Edwin Goyha, Achilles Hisip o Charlie Mungay. Sa ngalan sa mga tagdumala ug makawani ning istasyon, kami moingon, start your day with a smile. Maayong buntag ug maayong pagpamina. Ang Super Radio, ito ang balita. Serbisyong toto, pantay ng Pilipino. Kami ang Super Radio. Ito ang balita. Paminaw kamo sa DYWS Super Radio Cebu, usa sa mga istasyon sa GMA Network Incorporated. Ang inyong kasaligan sa natad sa news and public affairs, komentaryo o public service. Ito ang balita. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Estojem Bation. Pagkamayo mo, O Diyos, pagkamayo mo, O Diyos, sukat sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlaw ta nga Lunes, Pizza City, niining bulan sa Agosto. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojem Bation.